Unang-una sa tanan, mayong adlaw, mayong udto mga igsoon. Magandang tanghali po sa lahat, ang lahat ng mga Katoliko, no? At saka mga ibang sikta ng relihiyon. Magandang tanghali po. Especially sa mga nag follow sa ako ang Facebook Live. Ang ug labi na gatong mga nag lantaw sa ako ang programa mga igsoon, maayong udto mga igsoon, maayong gabi agad sa mabta nining ato ang programa mga igsoon, ang katinawan sa pagtuong Katoliko, no? Ito po ang inyong lingkod na si Brother J. Carlo Badinas po. Mag-aral po tayo tungkol sa ating pananampalataya ng ating mga pagtuong Katoliko, no? Ug sa uban nga mga dili Katoliko, no, kung mayroon kayong mga katanungan tungkol sa aming mga doktrina, no, i-comment na diha sa comment box o ato ng tubagon, no, ato ng tubagon base gyud sa balaang kasulatan mga igsoon, no. Unya sa dili pa nato sugdan mga higala, no, kining ato ang live karon ato sa ning ablihan sa mubo nga pagampo kining atong programa karon mga igsoon, no, aron katong mga aron ato ning pataliwad-an sa mga pagampo kining atong programa karon mga igsoon nya manguros ta, no, sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, amen. Amahan namo nakas mga langit pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo imong gingharian, matuman ang imong pagbuti ni sa yuta maymoon sa langit. Ang kalon namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw o pasaylo kami sa among mga sala. Mayingon nagpasaylo kami sa kasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunoan wasa kami sa dawtan, amen. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iyampo mo kami makasala karon sa oras sa among kamatayon, amen. Maya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, mayingon sinugdan karon sa gihapon sa katuigan wala katapusan, amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, amen. Okay mga igsoon, usbon ko maayong hapon kanatong tanan. Og sa atong mga higala nga mga Katoliko, maayong hapon, maayong udto, may gabi. Naot nga inyo kong ubanan kining ako ang live karon aron daghan kamo makatunan may tungod sa atong mga pagtulunan sa atong simbahan. O dili kita mailad sa mga laing relihiyon karon mga igsoon. Kay daghan na karon nga mga laing relihiyon karon mga igsoon nga kanunay nagaagnis mga inosenteng Katoliko, no? Unya kung dili kita makatuon sa atong mga pagtulunan sa atong simbahan, dili kita magtuon sa atong doktrina sa atong simbahan, mailad gyud ta, no? Madanita sa mga pundok sa mga relihiyon karon, mga sikta-siktang sulpot mga igsoon nga nagbasa-basa usab og Biblia, niya ang tumong ra nila mga igsoon mao ang agniho nila ang mga Katoliko nga mga inosente mga igsoon. Mga higala, ang atong paghisgutan karon mga igsoon, ang atong topic, no, ang ating paksa ngayon tungkol po ng sinabi ng mga born again na hindi na daw importante ang simbahan o ang iglesia, hindi na importante. Sabi nila na dawata lang si Kristo, tanggapin mo si Jesus Christ as personal savior. No, dawata lang si Kristo isip imong personal savior o Ginoo. Mao na giingon sa mga laing relihiyon mga igsoon sa mas mga born again, mga Baptist, no. Dili na importante ang nga simbahan, no, unsa man nga simbahan ang imong pasakupan, dili na daw na importante. Ang importante imo lang dawaton si Jesus Christ as Lord and personal Savior. Mao na isagaran natong madungog mga higala sa atong mga higala nga mga born again Christians o mga Protestante, no, nga mingon sila nga dili na importante ang simbahan, no, kung unsa man imong simbahan, Romano Katoliko ka man, Iglesia ni Cristo, Sabadista, Saksi ng Jehova, dili na daw importante kung unsa ang imong simbahan nga gipasakupan. Kay para nila ang importante nga imo lang dawaton si Kristo
isip Ginoo og personal nga manluluwas, mao kuno na ang importante mga igsuon. Unya unsa may atong itubag nato niana mga higala? Kana nga mga argumento, kana nga mga katarungan sa atong mga higala nga mga dili Katoliko nga dili na daw importante ang simbahan. Unang-una mga igsuon, no, unang-una, duna gyud tay sa atong pagpangalagad sa Dios, sa atong pagsimba kaniya, kinahanglan ang kabubuton sa Dios maoy diyoy matuman. Dili ang kabubuton sa tao mo'y matuman mga higala. No? Balikon ko sa atong paglilingkod sa Dios o sa atong pag-alagad sa Dios, ang atong pagsimba ngadto sa Ginoo, kinahanglan iyahag yung pagbuot may matuman. Sa ato pa kay iyahang pagbuot may matuman, kinahanglan ang iyag yung kabubuton maoy subayon. No? Dili ang ato ang kabubuton. Kay usahay gud kitang mga ubang mga tao, ang ato amang kung kabubuton mo musunod sa ari na lang ko sa balay. Importante magampo lang ka diri sa balay, di na kinahanglan mo adto pa kog simbahan mo simba. Kana siya mga igsoon, wala na ka musubay sa kabubuton sa Dios ana. Muna sa atong pagpangalagad nato ngadto sa Ginoo, kinahanglan ang kabubuton sa Ginoo mo'y masunod. Dili ang ato Ang uban gani mingon na importante ari na lang ko sa balay magampo ko. No? Basta importante magampo ko suod sa balay. Wala lang tay kontra sa atong silingan, okay na kay na. Di na kinahanglan mo adto pag og simbahan mo, tambong pa ko sa misa. Mao nay ubang mga prinsipyo sa uban mga higala. Yang igsoon ang ubang mga born again mingon nga dili na importante ang simbahan. Dili na importante kung asa ka nga simbahan nga nasakop. Ang importante imong dawaton si Kristo isip Ginoo og personal nga manluluwas. Igo na, importante na. Mo na mga igsoon ato kining unsa may atong tubag niini? Una, atong tubag yun niini sa atong pag-alagad sa Dios, ang atong pagsimba ngadto kaniya, kinahanglan ang iyahag yung kabubuton may matuman. Naa ba na sa Biblia? Naa ka na mabasa mga igsoon sa San Mateo kapitulo 6 versikulo 9 ngadto sa 11. Nakahinumdum ba mo niini? Kining nahasulat sa Mateo kapitulo 6 versikulo 9 ngadto sa 11. Na si Kristo mingon kung magampo kamo ingon ini ang inyong pagampo. Amahan namo naa kas mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Unsa day mga igsoon? Ang pagbuot sa Dios amahan mo'y matuman. Wala mingon nga akong pagbuot mo'y matuman. Sa ato pa sa atong mga pagampo, sa atong pagsimba ngadto sa Dios, ang iyahag yung mo'y pagbuot mo'y matuman. Dili ang ato Unya, pagbuot man sa Ginoo mga higala, nga kinahanglan magpasakop kita sa simbahan. Magpasakop kita sa iglesia. Naa ka na sa Kolosas kapitulo 3 versikulo 15. Unsa may atong mabasa dinhi mga igsoon? Unsay mabasa nato diri sa Kolosas kapitulo 3 versikulo 15. Nagingon dinhi atong basahon ang balaang kasulatan. No? Og tuguti nga ang kalinaw sa Dios maghari diha sa inyong mga kasing-kasing. Nga ngadto nini usab kamo gitawag kay kini mao ang kabubuton sa Dios. Nga mahiusa kita sa usa ka lawas. Di man kana? Mao ni ang kabubuton sa Dios nga kita mahiusa diha sa lawas. Nya unsa man kining lawas mga higala? No? Matud pa dinhi tuguti nga ang kalinaw sa Dios maghari diha sa inyong mga kasing-kasing nga nagatuo niini usab kamo gitawag diha sa usa ka lawas og pagmapasalamaton kamo. Klaro og tataw mga higala nga kita gitawag diha sa usa ka lawas. Mao kini ang kabubuton sa Dios atong sundon mga higala. Dili ang atoa. Dili ang atoa mo'y kabubuton mo'y sundon. Dili atong kagustuhan mo'y sundon. Kining kabubuton sa Dios mo'y atong sundon. Unsa may kabubuton sa Ginoo nga kita gitawag diha sa usa ka lawas. Nya unsa man kanang usa ka lawas? Atong basahon ang Kolosas 1:18. Kay 3:15 man to. Ato lang basahon ang Kolosas 1:18. Unsa man kining lawas. Ingon dinhi. Og siya, kinsa ning siya si Kristo.
Og siya mao ang ulo sa lawas, ang iglesia. Klaro mga higala. Nga unsa day mabasa nato mga higala, mao kini ang kabubuton sa Dios. Nga kita gitawag diha sa usa ka lawas. But pasabot, mao kini ang kabubuton. Kabubuton sa Dios nga kita mahiusa sa lawas. Unsa nang lawas? Iglesia, simbahan. Mao nay kabubuton sa amahan nga kita kinahanglan mahiusa sa usa ka simbahan mga higala. Usa ka lawas. Wala mo ingon nga kabubuton nga mahiusa kita sa mga lawas. Wala mo ingon sa mga lawas. Usa ka lawas. O kanang usa ka lawas higala. Kung basaho na to ang Kolosas 1:18, si Kristo mao ang ulo. Mao ang ulo og ang lawas ang iyang iglesia. Buot pasabot, ang iglesia higala mao gyud na ang simbahan. Sa to pa mao kana ang kabubuton sa Dios nga kita mahiusa sa simbahan. Mao nay kabubuton sa Ginoo, mao nay atong sundon. Dili ka nang ato ang prinsipyo ba? Dili ka nang baruganan sa mga born again nga dili na importante nga masakop pa ta sa simbahan. Dili importante kung unsa imong simbahan, importante dawaton mo sa Kristo imong Ginoo og personal nga manluluwas. Sayop yun na higala. Sayop na. Kay matud pa sa atong Ginoo, matud pa ni Apostol Pablo, mao kini ang kabubuton sa Dios nga kita mahiusa mahiusa kita diha sa usa ka lawas. O kanang usa ka lawas higala mao kana ang simbahan nga gitukod sa atong Ginoo. Sa ato pa mga higala, importante gyud mga higala. Importante gyud nga kita mahiusa gyud sa simbahan. Simbahan nga iyaha ni Kristo. Iglesia nga iyaha ni Kristo. Dili ka ng iglesia nga tinukod lag tao. Dili ka ng mga iglesia karon nga bag-o lang mi tungha murag uhong ayaw ana pasakop higala kay kanang iglesia nga tinukod lag tao dili man na mao ang kang Kristo. Kinahanglan ang paagi sa Dios may atong tumanon. Unsa may paagi sa Dios nga kitang tao kita mahiusa sa usa ka simbahan. Unya nga moingon maning ubang born again nga dili na importante ang simbahan. Di na importante nga magpasakop pa ta sa simbahan. Importante dawata lang si Kristo imong Ginoo manluluwas. Igo na. Dako ka ng sayop nga doktrina mga higala. Usa na kada sayop nga doktrina. Kana nga doktrina tinapulan na nga doktrina. Doktrina na sa taong tapulan. No? Doktrina na sa taong tapulan. No? Kay liman ka mutuo lang dawaton lang si Kristo imong personal na manluluwas. Igo na. Di ba doktrina na sa tapulan? Nga igo lang tang dawato na to si Kristo. Igo lang nato dawaton si Kristo, igo lang nato nga mutuo kita ni Kristo atong Ginoo. Dili na kuno importanteng unsa ng simbahan diha, di na importanteng magpasakop ata sa simbahan. Kana nga doktrina na sa tapulan nga tao. Wa magtudlo si Kristo ana higala. Walay usa ka apostolis ni Kristo nga nagtudlo nga dili na importante ang simbahan. Way usa ka apostolis ni Kristo nagtudlo niya na. Sa 12 ka apostolis ni Kristo mga higala, kinsa mang 12 ka apostolis ni Kristo nga nagtudlo nga dili na importante ang simbahan. Walay apostolis nagtudlo niya na. Gani si Apostol Pablo nagtudlo gani nga importante kabubuton kini sa Dios. Niya, kining kabubuton sa Dios, angay sundon ug angay supakon. Beto baga, kamong mga born again, kining kabubuton sa Dios, angay sundon ug angay supakon. Sa angay sundon brother. Karon kay sundon man kahana to, unsa may kabubuton sa Dios, sumala sa Kolosas 3:15. Unsa may kabubuton sa Dios, sumala sa 3:15 sa Kolosas. Mao kini ang kabubuton sa Dios nga kita mahiusa sa usa ka lawas. Nya unsa man ang lawas? Ang simbahan. Mao kana ang kabubuton sa Dios nga kitang tao mahiusa diha sa simbahan nga tinukod ni Kristo. Mahiusa kita sa iyang iglesia. Nya moingon man ang uban nga dili na importante ang iglesia. Dili na importante ang iglesia kung unsa man kang iglesiahan nasakop. Masabadista man ka, maromano katoliko man ka, maiglesia ni Kristo man ka, dili na importante. Ang importante dawaton mo si Kristo imong Ginoo ug imong personal nga manluluwas. Sakto ba na? Sayop. Kana nga doktrina balikon ko, dako kaayo ng sayop. Dili lang igong dawaton nato si Kristo, ato sang pangitaon ang iyahang lawas. No?
Kay si Kristo higala ug ang iyahang lawas di na pwede magkabulag. Pero ang gihimo sa mga born again, ilang gibuwag. Ilang gibuwag. Ilang gibilin ang lawas, ang ulo mo ilang gidala. Mura ra ni sila ni kaon og isda mga higala. Mura na sila ni kaog sinugbang isda. Oray gikaon ang lawas gilabay. Nya asa man sila na mga higala, di sila kakaon sa unod. Kay ulo ra ang gikaon. Ulo ray gikaon, ulo ray gidawat. Ang lawas gilabay. Pwede ba na? Mukaon gikag isda di lang ulo, apilong gyud na nimong lawas. Kay ang lawas na adihang unod. Para mabusog ka, di ba? Mao na mga higala, mao kining atong ilustrasyon mga igsuon. No, mao kining atong ilustrasyon. Kini mao ang lawas ni Kristo. Ulo. Kining usa mao ang lawas. Kining ulo nga mao si Kristo ug ang iyahang lawas di na pwede nimong buwagon. Kay kana usa kana ka Kristo. Kung imo nang buwagon, imo rang dawaton ang ulo, si Kristo imo rang dawaton, ibilin nimo ang iyang lawas, kuyaw na. Managanta na. Kay lawas ra ang ulo ray imong gidawat, ang lawas imong gibilin, di na pwede. Makakita kag ulo nga magpaso-paso nga way lawas, unsay buhaton nimo? Mudagan gyud ka, mahadlok gyud ka. Unya kung imo ra pong dawaton ang lawas, isalikway nimong ulo. Imong dawaton ang lawas, arira ka sa iglesia, nya imong isalikway ang ulo sa iglesia nga mao si Kristo. Kita kag lawas magpaso-pasong way ulo mangigala unsay buhaton nimo. Mudagan gyud ka kay kuyaw kay na. Mo na nga kanang doktrina sa mga born again manghigala kuyaw kay na. Kay ulo ray gidawat, ang lawas gisalikway. Unsa may buot pasabot ko ana higala. Si Kristo ra ang ilang gidawat. Matud pas mga born again kanang magwali sa mga iski-iskina. Magwali sa mga matag merkado. Moingon sila, dawata lang si Kristo. Dawata lang si Kristo imong Ginoo ug manluluwas. Dili na importante ang simbahan. Dili na importanteng magpasako patag simbahan. Dili na importante kung asa ka na miyembro nga simbahan. Ang importante dawata lang si Kristo. Kana mga higala, kanang ilang style, kanang ilang estilo, ilang gisalikway ang lawas ni Kristo ana. Ulo ray gidawat nila mga higala. Ang ilang gidawat ang ulo ra, si Kristo lang ilang gidawat, pero ang lawas ni Kristo ilang gisalikway. Sa ato pa ilang gibuwag ang ulo ug ang lawas ni Kristo, pero di na pwede buwagon. Kay kung imong dawaton si Kristo, sa ato pa imong dawaton si Kristo, nya si Kristo mao man ang ulo, makuyog yun na ang iyang lawas. Kay ang ulo og si Kristo, ang ulo nga mao si Kristo ug ang iyang lawas, di yun na pwedeng mabuwag mga higala. Kay kung imo yun ang buwagon, kuyaw kay na. Ulo nga way lawas, kuyaw kay na. Managang yun ang tanan ana. Dili pwede ang ulo niya ang lawas imong ipahabilin. Tanawa ang gibuwas mga born again. Nga lawas ra, ulo rang ilang gidawat, dawata lang si Kristo. Dawata tuho ilang si Kristo. Imong personal nga manluluwas. Ayaw na ng simbahan, dili na importanteng simbahan. Tanawa, ilang gidawat ang ulo, ilang gidawat si Kristo, pero ang iyang lawas ni Kristo wa nila dawata. Gisalikway nila, pwede ba na? Dili gyud na pwede higala. Kinahanglan ang ulo nga mao si Kristo. Kung imong dawaton si Kristo, mukuyog gyud na ang iyahang lawas. Kay si Kristo ang ulo, ang iyang lawas muuban gyud na mga higala. Bisag asa ta kining atong ulo, bisag asa pa ta, ang lawas muuban gyud na. Muuban gyud na bisag asa ka. Kung asa imong lawas, naa gyud na imong ulo. Nabay nahitabo ba na nga nilakaw ka nga wa kay kuyaw man na. Kuyaw man ang mulakaw ka nga wa kay ang tao mahadlok nimo ana. Bisag asa ka mulakaw, uban gyud ang imong ulo. Mahitabo ba na nga mulakaw ang imong lawas, moadtog syudad, ang imong ulo ibili nimo sa balay? Di na pwede. Kung asa ka, mukuyog gyud ang ulo. Ingon ana usab mga igsuon. Kung imong dawaton si Kristo, dawata usab ang iyahang simbahan. Dawata usab ang iyang simbahan. Ayaw isalikway ang iyang iglesia. Ayaw isalikway ang simbahan. Kay importante kaayo ang simbahan mga higala. Kaya nga naman, kay lawas ka na ni Kristo, imong isalikway ang lawas ni Kristo? Ayaw. Kay ang simbahan, lawas ni Kristo mga higala. Naa ba tayo mabasa sa Biblia niya na? Naa. Ato lang basahog balik ang Kolosas 3:15 mga higala. Ato lang basahog balik ang Kolosas 3:15
Dara Kolosas 3:15 atong basahon. Nag-ingon dinhi ang balaang kasulatan. Kolosas 1:18 di mga higala. Dara atong basahon na. Kolosas 1:18 nagkanayon. Siya ang ulo sa iyang lawas, ang simbahan. Siya ang sinugdan, ang unang gibanhaw sa mga patay, aron mag-una sa tanan. Unsa di ay mga higala? Siya, kinsa maning siya? Referido ni Kristo. Siya ang ulo sa iyang lawas. Unsa ning lawas? Ang simbahan. Sa ato pa mga higala, si Kristo igala mao ang ulo sa iyang lawas. Unsa ning lawas? Ang simbahan. Busa si Kristo ang ulo, si Kristo mang ulo, ang iyang lawas mao ang church, ang simbahan. Dili ni magkabulag si Kristo ug ang iyang lawas, di man ina. Ang si Kristo ang ulo ug ang iyang lawas di gyud na pwedeng mabuwag. Magkuyog-kuyog gyud na asa gani si Kristo, tuag gyud na ang iyang lawas. No? Busa ang Kristo ug ang simbahan usag gyud na, ayaw gyud na buwaga higala. Dili pareha sa ubang mga born again. Ilang gibuwag, dawata lang si Kristo. Dawata lang si Jesus Christ as Lord and Savior. Igo na. Dili na importanteng simbahan. Dili na importanteng mamembro ka sa iglesia. Dili na importante tan-awara. Ang ilahang gisunod mga higala, ang ilahang kabubuton. Ang ilang gisunod, ang ilahang paagi. 1 hour sila musunod sa paagi ug kabubuton sa Dios. Mao na balikon to sa atong pagpangalagad sa Dios. Dili pwede ang ato ang paagi mo'y sundon. Dili pwede nga magbuhat ato ang paagi. Naay paagi sa Ginoo mo'y na atong sundon. Muna sa atong pagpangalagad sa Dios, dili pwede nga ang paagi nato mo'y atong sundon. Di na pwede. Di ta magpwede magbutbuot og paagi nga mao ni atong sundon. Nga dawaton lang si Kristo. Di na importanteng simbahan. Dili man mo'y paagi sa Dios. Doon ay paagi sa Dios. Unsa may paagi sa Dios? Dapat ikaw magpasakop sa iyahang simbahan. Kolosas 3:15 balikon ko niya atong basahon. Magpailubay mo sa usag-usa og magpasayloay kung adunay panagbangi. Usa gingon dinhi. Hinaot nga ang kalinaw ni Kristo mag-awas sa inyong kasing-kasing. Tungod niini gitawag mo aron mausa kalawas liman kana. Gitawag kita sa Dios kay mao kana ang iyang paagi nga kita mausa sa iyang lawas. Buot pasabot mausa kita, mamembro kita sa iyang simbahan. Nya mo ingon mo dili na importante ang simbahan. Kamong mga born again mo ingon mo dili na importante ang iglesia. Gitawag man ganitas Ginoo nga mausa kita diha sa iyang lawas. Nya mo ingon mo dili importante ang simbahan. Kundi pa importante nganong gitawag pa man tas Ginoo. Nganong gitawag pa man tas Ginoo nga masakop ta diha sa iyang simbahan. Meaning importante jud ay mga higala. Kay kung dili pa importante ang iglesia, dili pa importante ang simbahan, nganong gitawag pa man tas Ginoo? Aron mahasakop ta sa iyang iglesia. Di ba wa mo kabasa niya na Kolosas 3:15? Nga mao kini ang kabubuton sa Dios nga gitawag kita niya. Unsa din kabubuton sa Dios? Iya tang gitawag aron mahiusa sa usa ka lawas. Nya unsa nang usa ka lawas? Kolosas 1:15 mao ang simbahan ni Hesukristo. Therefore mga higala, importante kaayo ang simbahan igsuon. Importante kayo ang simbahan. Dili pwede nga dawaton lang si Kristo imong Ginoo ug manluluwas igo na. Dili na importante ang pagpasakop og simbahan, ayaw ana igsuon. Di na pwede magkabulag ang lawas ug ang ulo. Ang lawas mao ang simbahan. Ang ulo mao si Kristo. Nya mabuwag ba ng ulo ug ang lawas? Di gyud na pwede. Kay si Kristo mao ang ulo ug ang simbahan ang lawas ni Kristo. Dili pwede mabuwag na nimo mga higala ang lawas ni Kristo mga higala. Magkuyog-kuyog yun ang lawas ni Kristo ug ang ulo. Pero unsa gibuhat sa mga born again? Ilang gibuwag. Kay matud pa nila dawata lang si Kristo imong Ginoo ug manluluwas. Dawata lang si Kristo imong Lord and personal Savior, igo na. Dili na kuno importante ang iglesia, di na kuno importante ang simbahan. Di man na mao. No, di man na mao, di man na mo ipaagi sa Ginoo. Dunay na ipaagi sa Ginoo mga higala atong sundon kining naa nakasuwat sa Kolosas
3:15. Mao ni paagis Ginoo mo'y atong sundon. Unsa may paagis Ginoo atong sundon? Nga kita magpasakop sa usa ka simbahan. Mao kani paagis Ginoo nga magpasakop kita sa usa ka simbahan. Dili ta mosunod anang paagis born again nga dawaton lang kuno si Kristo imong Ginoo manuluwas igo na ayaw pagsunod anang mga higala kay ilaharag yun ang paagi. Ilaharag yun ang panudlo. Kung ari ta mo basis Biblia, wala gyud na kanang ilang panudlo, wa gyud na diha sa Biblia mga higala. Mao pitong nangutana ko sa 12 ka apostoles ni Kristo. Kay 12 man to ka apostoles ang gipili ni Kristo. Sa 12 ka apostoles ni Kristo, kinsa mang apostoles ni Hesukristo bisag usa na lang nga nagwali nga dili na importante nga magpasakop ta sa iglesia. Tubag. Kinsa man sa 12 ka apostoles ni Kristo nga nagwali nga dili na importante nga magpasakop ta sa iglesia. Kinsa man ang apostoles sabi nagwali nga di na importante magpasakop ta sa iglesia. Dili ta kabasa niya na. Ang atong mabasa higala matud pa ni Apostol Pablo, mao kini ang kabubuton sa Dios. Muna nangutana ko paganina, kanang kabubuton sa Dios, pastor, ato nang tumanhon o ato nang supakon? Lisod man pud moingon ni mga pastor, supakon ta na. Ako nga una magsusupak di ka sa Dios, pastor. Kay imo mading supakon ang kabubuton sa Dios. Mao na pangutanan ako, pastor, kining kabubuton sa Dios, pastor, angay ni natong supakon ug angay natong tumanon. Moingon gyud ang pastor, ato gyud tumanon, brother. Oy, karon unsa man kabubuton, pastor, sa Dios, pastor? Subala sa Colosas 3:15. Mao kini, pastor, ang kabubuton sa Dios, pastor, nga gitawag kita niya. Kabubuton kini sa Dios nga gitawag kita niya aron mahiusa sa iyang simbahan. Di man kana? Nya moingon mo dili importante ang simbahan? Ngano di man importante? Ha? Di na importante mga higala. Niingon man ka, pastor, nga kaning kabubuton sa Ginoo tumanon tani. Busa kay tumanon tani. Busa kay tumanon tani karon. Nganong wa man ka magpasakop sa simbahan? Magpasakop ka sa simbahan. Ayaw pag-ingon nawata lang si Kristo, imong God and personal Savior. Ayaw, ana. Dapat mo pasakop yuga sa tinuod nga simbahan. Ang uban mingon dili na importante asa ka na miyembro sa iglesia man ka, sa Sabadista man ka, sa Protestante man ka. Dili na importante. Ang importante naa kay pagtuo ni Kristo. Doon na ka relasyon sa Ginoo. Sayop man nga doktrina. Doktrina na sa tao nga tapulan mga higala. Manin na ha? Kana nga doktrina na sa mga taong tapulan. Nga dawaton lang kuno si Kristo, tuhuan lang si Kristo, isip Ginoo, personal nga manuluwas, mana? Unsa pa may hagwagoon imong mangita pa kadihag unsa nga simbahan ang iyahan ni Kristo? Kana mga igsuon, kanang ilang style bas mga born again. Tinapulan. Tinapling, ha? Tinapulan. Muna balikon ko mga higala, importante gyud kaayo ang simbahan sa nga importante gyud nga ato gyud pangitaon ang simbahan nga gitukod sa atong Ginoo. Ug walay lain nga simbahan nga gipamatud-an sa mga dagkong kasaysayan, mga kasaysayan nga kasaligan, mga libro nga way gidapigan gawas sa kamatuoran. Ang tanang mga kasaysayan, mga libro sa universidad, sama aning Gruller Encyclopedia Volume 5 page 106. Tanan mga referensya, mga standard reference nagkahiusa gyud mga higala. Way laing simbahan, way laing iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. Mao ang Iglesia Katolika Apostolika Romana. Maura ng iglesia nga gitukod sa atong Ginoo mga higala. Gipamatud-an sa mga dagkong kasaysayan. Gani ang balaang kasulatan kung basahon nato ang Biblia sa Mateo 16:18. Kung dili pa importante ang simbahan, nganong nagtukod pa man si Kristo og simbahan? Mateo 16:18 giingon din ni atong basahon. Dili na kuno importante ang simbahan. Unsay dili importante? Kung di pa importante magtukod ka sa Kristo og simbahan? Kung di pa importante ang kasilyas, magtukod ka tag kasilyas? Sa may kapuslanan imong pagtukod-tukod kasilyas kung di na importante? Importante kay nang kasilyas. Importante na aron anha ta mangihi, anha ta malibang, anha ta maligo.
Nya magtukod-tukod lang kag kasilyas unya dili di ka diha maligo, dili ka diha malibang. Ay na lang pagtukod kung di na importante. Nagtukod ganitag kasilyas meaning importante kay na kay anha ka malibang. Nagtukod-tukod lang yung kag kasilyas nya adto ra yung ka malibang sa kilid-kilid. Di na pwede. Magtukod ka kag balay dili na importante nimo. Importante gyud na. Magtukod barong ka diha balay, mamanday ka diha. Pangutanong ka, Brad, nganong tukod man ka balay, Brad? Kani Brad, tukod naman ako, Brad. Di naman importante ang balay. Pastilan. Di man din na importante nga nung tukod-tukod pa man kag balay. Nagtukod gani kag balay, meaning importante na kay ana ka matuog. Tukod-tukod kag balay nya, di ka diha matuog. Di na pwede. Nagtukod gani si Kristo og simbahan, meaning importante kay na diha ta magpasakop. Mura ra kag gatukod kasilyas ba? Nagtukod kag kasilyas unya wingon ka di naman importanteng kasilyas, bisag asar ra man talibang. Nganong tukod pa man kag kasilyas? Nagtukod gani kag kasilyas kay importante na diha ka malibang, diha ka mangihi. Ingon ana usab mga higala si Kristo nagtukod og iglesia, importante gyud kayo ang iglesia. Importante kay simbahan. Dili kay moingon ang born again di na importanteng simbahan, importante dawatos Kristo. Sayop man na nga doktrina, tinapulan man na. Basahan na to ha. Mateo 16:18. Ingon niya itong mabasa ha. O karon nag-ingon ko, ikaw si Pedro, o bato. Og niining bato, tukuron ko ang akong simbahan. Ang mga gahom sa impierno, dili gayud makabuntog niya. Klaro. Klaro kay mga higala nga si Kristo mga higala sumala sa Mateo 16:18 nagtukod si Kristo og simbahan. Unya magtukod ba si Kristo og simbahan nga dili importante? Mura ra kag nagtukod og kasilyas unya tukod lang og kasilyas brad. Dili naman ni importanteng kasilyas. Importante at tula talibang sa kilid-kilid. Pastilan di na pwede. Nagtukod gani kag kasilyas importante kay na anha ka malibang, anha ka mangihi. Muna nga si Kristo nagtukod og simbahan. Usara ka simbahan ha? Usara gyud ka simbahan kung imong basahon ang Mateo 16:18. Usara gyud ka simbahan. Karon nagtukod si Kristo og simbahan. Busa kay nagtukod si Kristo og simbahan. Importante kayo mga higala. Importante kayo ang simbahan. Muna mga higala, ayaw gyud mo pailad aning mga laing reliyon nga moingon sila dili importanteng simbahan. Mao ganing gitukuran ta ni Kristo og simbahan kay importante kay nahibaw si Kristo sa umaabot nga panahon kay si Kristo mobalik naman ngadto sa iyang amahan, moadto naman si Kristo sa langit. Unya unsa may mutabang nato kung panahon nga kita makasala. Unsa may mahog nato gabayan. Kay kabaw man si Hesus Kristo nga human kita niya tubsar sa krus. Human kita tubsan ni Jesus Christ sa krus, human siya nagluwas sa atong mga sala. Iya tanggi pagkamatian nahibaw man si Kristo nga bisag human niya luwas sa ang tao makasala gihapon balik. Makasala gihapon niya. Nakita ni Kristo ang umaabot kay si Kristo Dios man nahibaw man gyud sa tanan si Kristo. Kay Dios man si Kristo, iya na nang napalantawan ang umaabot sa katapusan sa mga panahon. Nahibaw si Kristo ana. Nasayod na si Kristo sa umaabot mga higala. Muna niingon si Kristo nagtukod yung simbahan. Si Kristo sa buhi pa si Kristo diri sa kalibutan, wa pa siya mobalik sa amahan, sa wa pa siya patya. Grabe kayo ka bright si Kristo. Nagtukod gyud, gitukuran gyud ta ni Kristo og simbahan. Busa kay gitukuran ta ni Kristo og simbahan. Kay mao kana kay nagpanlantawan ni Kristo nga sa panahon nga mubalik na si Kristo sa langit, ang mga tao walay mahugog gabayan. Nuna ang simbahan mao kanay gabayan. Nga panahon kung kita makasala, makadawat gihapon kitag pasaylo pinaagi sa atong pagpaduol sa simbahan. Muna nga panahon nga kita ang simbahan mga higala mao kini ang mutudlo kanato. Unsaon nato mga igsuon pag kinabuhi diha sa kabuutan. Mao kini mutudlo kanato mahitungod sa balaang kasulatan. Imahingom sila ang Biblia di brad, di pwede brad. Nya unsaon man nato pag ilag Biblia kung way simbahan nagtudlo kanato. Mao na misa ang Biblia ra di mutudlo brad. Ngano ang simbahan pa man gyud mutudlo. O niya kung Biblia ra mga igsoon, nya kinsa may nagpaila nga kining Biblia.
Kinsa may mo pasabot nato mao ni ang pulong sa Ginoo. Di ba ang simbahan? Sa to pa ang simbahan mga higala mo mutudlo nato may tumos Biblia. Dili kay ang Biblia mo mutudlo ka nato. No? Ngano mutudlo man na natong Biblia? Kay kung mutudlo pa na natong Biblia, kalang mga pastor di na magkapoy-kapoy gwali. Ilan na lang nang patunulan ng ilang mga miyembro. Dira basa na lang mo Biblia di na lang ko mutudlo ninyo ha. Kay ang Biblia ray mutudlo nato. Anong gaguhago pa mang mga ministro, ngano gaguhago pa mang pastor diha sa ilang simbahan magwali-wali pa mang pastor, mukutlo-kutlo pa magkapitulo nya ang mga miyembro pasabton pa man. Kung Biblia ray mutudlo nato, igo ng Biblia ang mutudlo ka nato, pasagdi na ng inyong miyembro ay lang mugtudlo-tudlo diha. Tunuli na lang na hatagi na lang ng inyong miyembro Biblia, kay Biblia ra man kay mutudlo ka nato, tunuli na lang ninyong mga miyembro Biblia. Ay na lang mga explicar diha, ay na lang wali-wali diha, pastor. Kay Biblia raman kay mutudlo nato. Di ba? Sa to pa masabot nato mga higala, ang naadyoy otoridad nga mutudlo gyud og mahitungod sa Biblia. Mao na mga igsuon, mao na si Kristo, grabe kayo kamalamon. Sawa pa si Kristo mobalik sa kalibutan, nagtukod yud si Kristo og simbahan kay kining simbahan panahon nga kita makasala, mao kini ang atong gabayan. Mahog ni natong abyan, mo ni atong kung sa salbarbida pa ni mo ni atong sakyanan. Sakyanan kay kini nga simbahan mga higala. Mao kini ang mutudlo kanato unsaon pag kinabuhi natong matarong. Mao kini ang muatiman sa atong mga kalag. Ang atong mga pari magwali sa maayong balita kada oras kay kada adlaw man magmisa mga higala ang atong mga pari kanunay magwali, maghumili, iya kitang papakalawaton kay buot pasabot ang simbahan migam sa ato ang mga kalag. Mao na mga igsuon, mao na nalantawan ni Kristo magtukod yung simbahan. Mao na mga igsuon ang simbahan nga gitukod ni Kristo. Pangutana kanang simbahan nga gitukod ni Kristo. Importante na o di na importante mingon sa di importante. Karon pangutana, kung dili pa importante nganong nagtukod pa man si Kristo og simbahan? Nganong nagtukod pa man si Kristo og simbahan kung dili importante? Ikaw pastor, magtukod barong ka og balay. Pangutana kanang balay nga imong gitukod importante na dili. Sa di man importante, di ba na importante nga nung gatukod-tukod pa man ka? Imposible kay moingon kag di man importanteng balay akong gitukod, brad. Importante gyud na. Importante na kay nagtukod kag balay, importante kay na para nimo kay diha ka mupuyo, diha ka magpuyo mga higala. Muna nga si Kristo pud nagtukod og simbahan kay buot pasabot niya na importante kayong simbahan. Kay ang kabaw kita mga igsuon, ang misyon sa simbahan mao gyud ang pagpakaylap sa pulong sa Ginoo. Kinsa man tong unang simbahan? Ug unsa man ang unang simbahan? Ang unang simbahan ni Kristo mao gyud ang mga 12 apostoles ni Kristo. Mao toy mga unang simbahan. Mao toy unang simbahan nga giumol ni Kristo mga higala. Sa iyahang panahon, ang una yung simbahan nga giumol ni Kristo nagsugod pag yun sa 12 apostoles. Perti pag yung gamaya. Mao na nga si Kristo nagpili og 12 apostoles ug mao kana ang iyahang gisugo. Ang simbahan maoy gisugo ni Kristo sa pagtudlo sa tanang gitudlo ni Hesukristo. Kay balikon ko ang mga apostoles ni Kristo mao gyud ang unang simbahan. Mao toy unang simbahan. Kita mga igsuon nisunod na lang ta. No? Usa na lang ta sa mga gitawag nato og mga nangakabig diha sa simbahan nga iyahan ni Kristo. Mao na nga si Kristo nagtudlo, iyang gitudloan ang iyang mga iyang simbahan. Ningon si Kristo ngadto sa iyang simbahan nga maong mga apostoles, busa panlakaw kamo, giingon ni Kristo. Busa lakaw ug panudlo sa tanang kanusuran. Liman kana ang gisugo diha sa pagpanudlo dili Biblia. Dili Biblia ang gisugo ni Kristo. Kung dili ang iyahang mga apostoles o katong mga apostoles ni Kristo mao kadto ang unang simbahan, mao tong unang organisasyon ni Kristo. Unsay giingon ni Kristo? Busa lakaw ug panudlo sa tanang kanasuran. Bunyagi sila sa ngalan samahan og sa anak og sa Espiritu Santo. Versikulo 20. Tudloi sila pagtuman sa tanan nga gisugo ko kaninyo. Ubanan ko kamo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Klaro kayo mga higala. Ang gisugo di ay pagpanudlo
mao ang simbahan mga higala, dili ang Biblia. Dili ang Biblia. Wala moingon si Kristo, Biblia ra ang mutudlo ha. Ang Biblia ra gyoy mutudlo. Wala gyud. Duna gyoy mutudlo mga igsoon. Kinsay mutudlo? Way lain. Ang simbahan maoy mutudlo mga igsoon. Dili ang Biblia. Kay matud pa din ni Hesukristo, tudlo sila pagtuman sa tanan kong gisugo ko kaninyo. Duna gyud di ay mutudlo. Kinsa man ni? Katong pag-ingon tudlo sila, meaning mga organisasyon gyud na, pundok gyud na. Usa na siya ka pundok o kanang pundoka mao kana ang unang simbahan nga giumol ni Kristo nga maoy mutudlo sa tanan nga gisugo ni Kristo. Nya dili lang kay mutudlo, mo administer pag yun. Kung sana mo administer, mo administer, mag-handle og bunyagi sila sa ngalan samahan sa anak og sa Espiritu Santo. Sa ato pa mga igsoon, mao kini ang misyon sa simbahan. Ang misyon sa simbahan mao ang pagtudlo ngadto sa katawhan sa tibuok kalibutan. Ikaduha, ang simbahan maoy kahimanan. Mao kini ang kahimanan sa kaluwasan sa tanang tao. Kay kiniding simbahan mubunyag ni sila, bunyagi sila sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Sa ato pa kini nga pundok mubunyag ni sila. Unya unsay giingon ni Kristo, ang magpabunyag maluwas, meaning ang simbahan mga higala maoy kahimanan sa kaluwasan. Kay kining simbahan mo bunyag man ni. Unya ang kadtong magpabunyag maluwas, meaning ang simbahan maoy gihimong instrumento kahimanan aron kadtong kinsa toy magpabunyag sa simbahan maluwas, meaning ang simbahan maoy instrumento nga maoy mubunyag sa katawhan aron kadtong kinsa toy magpabunyag maluwas, meaning ang simbahan gihimong instrumento kahimanan. Pinaagi sa ilang pagbunyag, mubunyag ang simbahan, o sa ilang pagbunyag, maluwas ang tao mga higala. Mao kanay misyon sa simbahan. Ang misyon sa simbahan mao ang pagwali sa pulong sa Ginoo, pagtudlo sa pulong sa Ginoo. Ikaduha, mao ang pagpangluwas sa mga kalag sa tao. Luwason nila ang kalag sa tao. Mao nay misyon sa simbahan. Nya moingon mo dili importante ang simbahan? Unya pangutana, kini nga simbahan mga higala, makapangutana kamo. Sa di pa na natutubagon mga higala, doon na ko ibasahon, ato na lang tubagon. Sa di pa na ko basahon yung pamphlet sa Baptist. Niya tingalig makapangutana kamo, Brad Carlo. Daghan man kayron nga simbahan, Brad Carlo, daghan man kayron mga nag-angkon-angkon nga sila mao ang tinuod nga iglesia. Sila ang tinuod nga simbahan. Kay mabasa man po sa Biblia ang ilaha. Usaon man nato pag siguro, Brad Carlo, nga kanang nga simbahan maugyod ang iyahan ni Kristo aron diha ta magpasakop. Ang atong tubag ni ana mga higala mao ni, anha nato maila nga kanang iglesia iya ni Kristo una, kanang iglesia mga igsuon nga dunay mga santos. Di man ina anha maila nimo nga kanang iglesia iya ni Kristo kanang dunay mga santos. Pero iglesia gani nga way na nga santos, pahawaan ng iglesia, ayo pasakop niya na. O sana kailhanan. Unya asa man kakakitag iglesia o simbahan nga daghan kay nga santos, way lain ang Romano Katoliko. Pero ting daghanang nga santos sa simbahan Katoliko. Ari ka sa Saksinuba, do na bay na santos nila? Wala. Na santos ba si Charles T.Z. Rizal nga ilang founder sa Saksinuba? Wala. Ang Mormons, naabay na nga santos sa Mormons? Ngan ra siguro sa simbahan nila mo'y na santos? Ngan ra siguro sa simbahan? Kaya na may gibutang dito nga, The Church of Jesus Christ Latter-day Saints. Tanawa, ngan ra mo'y saints. Pero kung imong tunan ang ilang simbahan abay na nga santos, na santos ba to si Mormons? Ay na santos ba to si Joseph Smith? Wag yun santos. Baptist, na santos ba to si John Smith? Wag yun santos. Muna, anha ni mo ilha pangitaag yun ang simbahan nga dunay na santos. Way laing simbahan nga dunay na santos, pirting daghanang na nga santos. Way lain ang Iglesia Katolika Apostolika Romana ra. Mauna, usana siya kailhanan. No? Ikaduha,
kinahanglan si Cristo Joy Founder. Si Cristo Joy Founder ang nagsimbahan na. Makakita gani kag simbahan nga mag-angkon-angkon nga sila mao ang tinuod, sila ang tinukod ni Kristo, kay naa daw sa Biblia ang ilaha, ayaw kumpiyansa, ayaw dayon pailad. Kay dili ta na magamit-gamit og Biblia sakto na. No, tungod kay nagamit sila og Biblia sakto na di sila. Ayaw gyud pailad na higala. Kay kung mao nay basihan nato nga tungod kay mabasa sa Biblia ang ilaha mo ni sakto, sa ato padaghan na kayron sakto aron, pirti na ding daghan na ron sakto. Ang born again, mabasa man po nas Biblia. John chapter 3, verse 5. No? Saksi ni Jehovah, mabasa po nas Biblia. Isaiah 43:11. Mabasa man po nas Biblia. Unsa pa man? Pentecostal, mabasa po nas Biblia. Nya karon pulos mo na mabasa sa Biblia ang ilaha, pangutan na sakto na po ng ilaha. Sa ato pa pirti na ding daghan ng sakto aniron. Ha? Pirti na ding daghan na rong simbahan nga pulos sakto kay mao man kay basihan ang mabasa naman kay may basihan. Kana ka Soriano, Iglesia sa Dios, kana ka Ili Soriano, mabasa man po nas Biblia, 2 Corinto 1:1. Ay, siguro na, sakto po na ka Soriano. Kanang Iglesia ni Cristo Manalo, mabasa man po nas Biblia ilaha. Roma 16:16. Ay, siguro na, sakto po ng Iglesia ni Cristo Manalo. Sa to pa, mugawas na ron manghigala, magkagubot na ni ron. Daghan na ding masakto na ani ron. Sakto po ni Saksi ni Jehovah, sakto po ni Iglesia ni Cristo, sakto sa ni... Mao na mga higala nga kini ding atong mga kaigsuonan nga mga dili Katoliko. No? Kini nga atong mga igsuon nga mga dili Katoliko mga higala. Ayaw gyud mo kumpiyansa. Ayaw gyud mo kumpiyansa. Kay tungod ba kay naa sa Biblia ang ilaha mo nay sakto? Ayaw gyud. Ayaw gyud pailad mga igsuon. Una, asa man nato maila ang iyahan ni Kristo. Ha, asa man nato unsa may mailhan nato nga kana iyahan ni Kristo. Kana gyud naay nga santos. Ato ka Saksi ni Jehovah way na santos. Bisag Vilma Santos wa gyud sa ilaha. Bisag Vilma Santos, Eric Santos wa gyud na sa ilaha mga higala. Saksi ni Jehovah wa gyud nga santos. Pero kung mamembro siguro na nila si Vilma Santos, kana hinoon nana sila santos. Kinsa man si Vilma Santos. Muna bisag Vilma Santos, bisag Eric Santos, wa gyud na santos sa Saksi ni Jehovah. Iglesia ni Cristo wa gyud nga santos. Santos ba to si Felix Manalo? Wala nadugta, wala masantos mga higala. Way laing simbahan iglesia nga na santos. Mao ang Iglesia Katolika Apostolika Romana, mao kanang iglesia nga dunay nga santos. Pero tinandaghanan nga santos Katoliko. Dili na maihap, pero tinandaghanan nga santos. Mao ba nang tinuod nga simbahan? Mao ba nang tinuod nga simbahan nga dunay mga santos? Mao gyud. Atong basahon ang unang Korinto 14:33. Ingon ni atong mabasa. Atong basahon na unang Korinto 14:33. Dara, atong basahon. Kay ang Dios dili mao ang tigmugna sa kalibog. Apan sa kalinaw sama sa tanan mga iglesia sa mga balaan. Liman kana. Mato pang Pablo, nasakop si Apostol Pablo sa iglesia sa mga balaan. Atong basahon bi. Bini sa Maayong Balita Biblia ay diri sa Kristohanong Katilingban. Unang Korinto 14:33. Dara. Ingon ini ato mabasa mga higala. Ang Diyos dili Diyos sa kasamo kundi sa kalinaw. Pahiluma ang inyong mga babae sa pagsimba. Ang 33 mga igsoon. Ang Diyos dili sa Diyos sa kasamo. 14:33. Dara mga igsoon, unang Korinto 14:33. Dara mo na mga igsoon. Sa simbahan sa mga balaan. Sa to pa na gyud simbahan sa mga balaan mga higala. Muna nga ana gyud ta magpasakop sa simbahan sa mga balaan. Kay mismo si Pablo igsoon diha nasakop si Pablo sa simbahan sa mga balaan. Sa mga balaan santos. Muna ang tinuod nga simbahan mga higala, simbahan sa mga santos. Muna nga nganong mingom tag simbahan sa mga santos kay daghang kay nga santos anang simbahan na. Tungod anang simbahan daghang kay nga santos. Bisag daghang kay mga badlungon
Bisag daghan kayong mga bugoy sa simbahang Katoliko, pero taliwala, bisag ingon ana mga igsuon, daghang mga bugoy, pero grabe pod ang mga santos mga higala. No? Kay lagi balikon ko diha sa simbahan nga gitukod sa Ginoo, dili magyutanan ng mga miyembro diha sa simbahan mga perpekto. Doon na magyoy nay mga bisyo, ang uban nay mga badlungon, nay mga katok ug utok, pero dili tanan badlungon jud diha. Nagyoy mga balaan, nagyoy mga santos pod. Kay mao man gyud na ang simbahan nga iyahan ni Kristo, doon na magyoy mga santos. Unang Korinto 14:33. Mao na mga higala. Mao na usa ka ilhanan nga atong basihan nga kini nga simbahan na iyahan ni Kristo kinahanglan naagyoy na nga santos. Kana gyud nay nga santos. Wa na koy laing simbahan nga akong nakit-an og na akong nakaplagan nga daghan kay nga santos. Mao ang Iglesia Katolika Apostolika Romana. Ikaduha, kinahanglan si Kristo jud may founder ni ana nga simbahan na. Si Kristo jud may founder. Unya kinsa may founder sa mga sa may founder sa Katoliko? Way lain. Matod pa diri Catholic Church. Dara. Catholic Church magtutukod si Hesus Kristo, Jesus Christ. Tuig pagtukod 33 AD. Dapit Jerusalem. Ang referensya nato nini Gruller Encyclopedia Volume 5 page 106. Unya dili lang kay sa Gruller, naapod sa World History by O'Brien page 138. Naagyod. Walay laing simbahan nga gipaila sa kasaysayan. Walay laing simbahan nga gipaila, no? Sa mga kasaligang libro, kasaligang basahon ang Iglesia Katolika Apostolika Romana. Kining mga laing reliyon gipaila-ila mapud ni. Pero lain lang gatukod. Sama ning Anglican Church, kinsay gatukod ani si King Henry. Assembly of God, kinsay gatukod. Grupo sa mga Protestante. Kaning Baptist, magtutukod si John Smith. No? Sa to pa kining mga laing reliyon gipalaila usab day kini sila sa kasaysayan, pero ang gatukod dili si Kristo. Ang gipaila-ila sa kasaysayan nga gatukod ani nila tao ra nga ordinaryo sama nato. Arita sa Evangelical Church, ang gatukod si Jacob Arminius. Arita sa Church of Christ Scientist, magtutukod si Mary Baker Eddy. Tanawara, dili si Kristo mo'y gatukod. Ang gatukod tao ra nga sama nato, nya makaluwas din na. Church of God in Christ. Dili ni katukan Suryano. Lain po ni Church of God in Christ. Ang magtutukod si C.P. Jones. Di ba ka na? Iglesia ni Kristo, kanang Ilado Cayos, Pilipinas. Magtutukod si Felix Manalo. Tanawa, si Kristo ba'y gatukod? Gadadalang sa nga Kristo, pero dili si Kristo may gatukod kung atong tunaan ang ilang simbahan. Jehovah Witnesses, kaning Jehovah's Witnesses, kasi gatukod. Si Charles D. Russell, tanawa, si Kristo ba'y gatukod? Si Jehovah ba'y gatukod? Wala. Dili si Jehovah, gadadalang sa nga Jehovah. Kay kini sila mga higala, kini mga laing reliyon, gadadani sila sa nga Jehovah, Church of God, Church of Christ, Iglesia ni Kristo, aron ang mga tao mailad, aron makaingon launo, Jehovah man naman jud sa Biblia Iglesia ni Kristo naman jud Kristo mula ang mga ubang Katoliko ni sintoy madapod nila, sabot gamit-gamitag basa-basahag Biblia madagyod, pero kung imong tun-an ning ilang simbahan mga higala, di jud kapasar, piki jud. Nya usa pa, the Lutherans, kining Luterano, magtutukod si John Wesley. Kining Methodist, magtutukod si John Wesley gyapon. Kaning Mormons, kining sagaran makita na to magniktay mga sagaran mga Amerikano. No? Kisi gatukod si Joseph Smith. Tanawara? Kining Presbyterian. Kisi gatukod si John Calvin. No? John Calvin. The Salvation Army, nasa day simbahan nga Salvation Army. Sagara miyembro siguro mga army, no? Kasi gatukod si General William Booth. Tanawara, dili gyud si Kristo may gatukod. Ang gatukod pareha ra gyud nato mga ordinaryong tao. Nya makaluwas ba na? Nya anha ba mo magpasakop anang simbahan nga tinukod lang tao nga sama nato? Wa gyud tay kaluwasan mapabot ana. Pero arita sa Romano Katoliko, Catholic Church magtutukod si Hesus Kristo. Maog yun ay gipaila sa mga dagkong kasaysayan. Dili na gyud ta kaluan, bisag balay-balihon pa ning kalibutan, bisag tuyukon pa ning kalibutan.
ug dili na gyud ni mapapas ang nahasulat sa kasaysayan nga ang Romano Katoliko mao gyud tinuko ni Kristo. Bisag unsaon panig atake sa laing reliyon, bisag pinakangilngig pa nga debater, bisag unsaon pa nilag luad-luad, tuis-tuis, bisag unsaon pa nilag palusot, bisag uyug-uyugon pa ni, bisag bali-balihon pa ning kalibutan, dili gyud madinay nga way laing jung o di gyud madinay ang nahasulat na gyud. Way laing gyud nasuwat ang Katoliko tinukod ra gyud ni Kristo. Mao na gyud na. Kanang mga laing reliyon ilaha, supak-supak lang yun ilaha. No, mga supak-supak na lang yun ilaha. Pero kung atong tun-an ang mga kasaysayan, way lain ang iglesia nga gitukod sa Ginoo maora ang Romano Katoliko. Okay, unya wala na mong gyud tay oras mga igsoon, unya adun na pati ko ilang basahon mga higala. Kaya nga atong topic mahitungod man sa simbahan, doon ako'y basahon rin mga igsoon kini nga pamphlet. KGB Bible Baptist Church. Nya importante man ding simbahan mga higala. Importante yung simbahan kay naa diri sa ilang pamphlet dire. Na ako ganin ni highlightan. Nag-ingon man din pangita og simbahan nga nagtuo og nagtudlo sa tibuok kamatuoran gikan sa Biblia og nagaalagad kang Hesus. Sa to pa di mga higala, dili lang day igo nato nga tuhuan nato si Kristo as personal savior. Ato sa diayng pangitaon ang simbahan nga nagtuo og nagtudlo sa tibuok kamatuoran. Sa to pa mismo ang mga Baptist, aminado na jud sila nga angay jud tang mangita sa simbahan. Kay ang ubang kong mga Baptist karon, sa muna sa mga bag-urong nga mga Baptist, moingon sila nga dili na importante ang simbahan. Dili na importante ang relihiyon. Di na importante asa ta na membro nga simbahan. Ang importante imo lang dawaton si Kristo as Lord and personal Savior. Mao na importante kuno. Karon kung arita sa ilaha na may nalagi ni sa ilahang pamphlet o kini KGB Bible Baptist Church. Kini nga pamphlet. Kung dili pa importante nganong papangitaon man. Pangita og simbahan nga nagtuo og nagtudlo sa tibuok kamatuoran gikan sa Biblia og nag-alagad king Hesus. O tanawa. Nagtudlo man lagi sila nga pangitaon gyud ang simbahan nga nagtudlo sa tibuok kamatuoran. Sa to pa importante gyud kay pangitaon gud. Ang bata, ang imo barong anak nawa baron. Kung di pa na importante di na nimo pangitaon. Nganong papangitaon wala pangita ato sinday imo ginitong gipangita importante kay nang anaka. Duna gani buta nga imong pangitaon importante kay na ingon ana usab na kini pangita og simbahan. Meaning importante gyud ang simbahan. No, mao na mga igsoon importante gyud dara. Pangita og simbahan nga nagtuo og nagtudlo sa tibuok kamatuoran gikan sa Biblia og nangalagad kang Hesus. Dara. Naagyud mga igsoon. Sa ato pa mismo ang mga Bible Baptist Church, aminado gyud sila nga angay gyud tang mangita ug angay pud tang magpamimbro sa simbahan. Dili lang day igo natong dawaton sa Kristo atong Ginoo ug manluluwas, angay sa tang mangita sa simbahan. Busa, importante bang simbahan? Importante. Dili mahimo nga dawaton lang si Kristo, inya ang simbahan pasagda na lang. Dili na pwede. Kay kung dawaton lang nato si Kristo as personal savior, nya dili na ta kinahanglan mangita sa simbahan, kana nga doktrina na sa tapulan. Doktrina na sa tapulan mga higala. Muna dita magkinapulan, pangita agyod ang simbahan nga iyahan ni Kristo. Nya kung makita na ganin mo simbahan na ka magpamimbro. Dili kay igo lang kang duna kay relasyon sa Ginoo, igo lang nang mag-alagad kaniya, na kay personal imong ilhon siya personal savior. Nya ang simbahan, wala na ka mangita sa simbahan. Pangita ang simbahan nga iyahan ni Kristo. Sa may kapuslanan ang anang imong pagdawat-dawat ni Kristo imong Ginoo ug manluluwas unya naadi ka sa sayop nga simbahan, wa gapunay pulos. Kinahanglan mangita ganita ni Kristo, ato gindawaton si Kristo, atong Ginoo ug manluluwas, kinahanglan sabay pod na pug ka sa tinuod nga simbahan. Oy, sayang man ang imong Ginoo diha, imong pag-praise the Lord diha, nya wa di ka sa tinuod nga simbahan. Naadi ka sa simbahan nga rebelde ni Kristo, ayaw ana. No, ayaw ana. Sayang ang imong kahago diha sa laing reliyon kung wa kas tinuod nga simbahan. Kinanagyo kas tinuod nga simbahan. Kanang mga laing reliyon, di magyud na tinuod nga simbahan, no? Piki magyud na ila mo na importante nga mangita gyud kas tinuod nga simbahan. No?
Mo na mga igsoon niya, sa di pa ta mahuman ato sa ning itimbaya niya kanang nagnantaw na to ron perting daghana Ya, please share sa ako ang Facebook Live. Niya ayaw kalimot, please share sa please like and follow sa yagyagan sa kamatuuran. No, please mga igsoon, kung kisa pa to wala maka-like ug maka-follow sa yagyagan sa kamatuuran, please paki-like and follow sa yagyagan sa kamatuuran o paki-follow sa mga igsoon sa ako ang FB page ang Katinawan sa Pagtuong Katoliko. Please paki-follow mo diha mga igsoon, daghan kong mga gipanghisgutan diha nga mga articles, mga supak ug tubag gikan sa laing reliyon atong gitubag sumala gyud sa Biblia ug sa mga referensya. Paki-follow mo sa yagyagan sa kamatuoran unya og sa akong FB page ang Katinawan sa Pagtuong Katoliko niya. Ang picture niya mga igsoon kanang simbahan sa Roma, no? Kana siya mga igsoon. Unya please paki-share niya akong live ha. Paki-share niya akong live. Abil Mabanag o Edwin Mabanag, shout out bro. Salamat brad Abil. Unya Elmer Navarro Bukayong. Bro, maayong udto bro. Bro Archie, salamat sa imong paglantaw. Wilson Baha, salamat brother sa inyong paglantaw kanunay. Walay puas nga paglantaw nyo kanunay sa akong live inyo jud kong giatangan kanunay. Unya Brad Luis Michael Puerto, salamat sir sa imong paglantaw sir. Brad Luis, salamat, God bless. Raymond Samson Canyalis, salamat sa inyong paglantaw. John Ibrahim Moreno, salamat sa inyong paglantaw brother. Desi Kugtas o Dani Kugtas, salamat sa imong paglantaw brad Dani Kugtas. Wala gyud ka makasabot og mudawat ni Jesus Christ is kompleto na naanay lawas. So, salamat brother, kung dawaton gyud nimo si Kristo na gyud nay lawas, di ba? Sa to pa, kung dawaton nimo si Kristo, madawat gyud na niyo, dawata sa nang iyang simbahan kay mudawat gyud kang Kristo, mag-uban na gyud na ang Kristo ug ang iyang lawas. No, sakto na brother, sakto nang imuha. No, di yun na pwede nga Kristo ray dawaton nga ang simbahan isalikway, di na pwede. Kay kung naay Kristo na gyud nay lawas, meaning kung imong dawaton si Kristo, apil gyud na ang iyang simbahan. Mo dinay man sila og dili, siya moingon pa sila, dili na mi simbahan brad. Wala na mi anang simbahan. Di gyud mo ka dinay kay kung tinuod maghagidawat mo si Kristo. Oh, nya, karon mag-uban man gyud ang lawas ni Kristo. Sa to pa gidawat nimo apil ang simbahan ana, bala mo dinay mo ana. Kay ang lawas og si Kristo di gyud na magbuwag. Wala gyud ka makasabot og mudawat ni Jesus Christ is kompleto na naanay lawas, pero dili ang simbahan nga pagano nga Katoliko ang Hesus nga gisimba gikan sa Jerusalem. Sayop sa na imo ha brother John Abraham. Dili kuno ang simbahan nga pagano nga Katoliko. Asa man mabasa nimo sa Biblia nga pagano nga simbahan Katoliko? Di mo kakabasa sa Biblia na, imo-imuha ra man na. Bibasahi ko sa Biblia nga ang Katoliko pagano. Di ka kabasa ni ana. Ha? Una-una ra gyud na nimo. No, ang simbahan nga pagano nga Katoliko. Asa man kakabasa ni ana sa Biblia? Bibasahi ko kog sitas por sitas bi. Teksto por teksto Diyos Biblia ta ha. Nga simbahan nga pagano ang Katoliko. Bi asa man na mabasa sa Biblia bi? Bi. Di makakabasa sa Biblia na imo ra man ang mugna. Pagano kuno nga simbahan ang Katoliko. Asa man nga sitas na kay mabasa sa Biblia na? Kay kung doon na kay mabasa sa Biblia na nga simbahan nga pagano maong Katoliko, uyon ko na. Pero wa mo kay mabasa, sa ato palamlam ra ng imuha. Okay, salamat sa imong paglantaw. Dili na mao kay ribulto, may dawaton og fistahan. Sayo po na. Kisa may nag-ingon nimo nga dawaton ang ribulto. Nanudlo bang simbahan Katoliko nga dawata ang ribulto isip imong manuluwas? Wala oy. Mo na John Abraham Moreno, imo ra gyud nang kuan ra gyud na, mugna ra gyud na sa imong hunahuna. Wa gyud na sa panudlo sa Santa Iglesia Katolika nga dawata ang ribulto isip inyong manuluwas. Wa gyud manudlo ang Iglesia Katolika ana. Mana John Abraham Moreno, mugna ra na nimo, no? Nahuna ra na nimo way labot ang istasyon, no? Imo ra na, nahuna ra nimo. Wala na magtudlo, wa magtudlo ang Iglesia Katolika nga dawata ang ribulto isip manuluwas. Wala na. Elias Mahilom. Oh, salamat. Hilom kinis Brad Elias. Mayong odto Brad Elias Mahilom. Joaquin kita Yulangko. Oy, Brad Juana kita Yulangko. Alias Nubim. Brad Nubim, ayong
Udto kanimo Brad Nubim, ang hait nga debatidor sa plaza. Lilin Predingkwi Manggubat, salamat. Ayaw paninuod Brad kay mahina ara ang kalaban, agay. Ayaw paninuod Brad kay mahina ara ang kalaban. Matot pa ni Nubim. Salamat brother, no? Salamat. Wala to sila tinod brother, ato lang sana silang gi kunkuan. Ato lang sa gi kuan sila, kanang gi medyo na to ato lang gi pasabot lang gyud og maayo kung unsa gyud ang atoang doktrina sa atong simbahan, kung importante ba gyud ang simbahan o dili ba. Ayaw paninuod brad kay mahina ra ang kalaban. Okay brother. Salamat brad Nubim. Ato lang silang gipasabot kung unsay tinuod o unsay dili tinuod. No? Salamat Brad Nubim sa imong paglantaw ug sa imong pag-comment. Mar Boris Risula. Salamat Brad Mar Boris. Kumusta naman to imong iyaan Brad? Nalubong na ba Brad? Gilubong na ba imong iyaan? Sa Aldrin Adlit Bartolome, maayong hapon bro. Matod pas mga born again. Bro, ang simbahan nga gitukod ni Kristo Mateo 16 dili man kuno na pader ang simbahan kung dili ato kunong lawas nga giusa sa Dios. Mao kuno nga wala nakila na kinahanglan na ang simbahan kay kita na kuno ang simbahan. Sayop. Asa man na mabasa sa Biblia bi? Asa man ta kabasa sa Biblia na sitas por sitas nga wala na kinahanglan na ang simbahan? Di man mo kabasa dili man sila kabasa sa Biblia na. Lara man kunang opinion. No? Asa man na mabasa? Kinsa mga apostoles nagtudlo nga dili na kinahanglan ang simbahan. Kanang Mateo 16:18 dili man ang atong lawas. Ang lawas, ang importante kanang naa sa unang Korinto 16:19. Atong lawas simbahan pod sa Espiritu Santo, templo pod sa Espiritu Santo, sakto na. Pero niingon ba diha nga dili na importanteng simbahan? Sayop. Kinahanglan importante yung simbahan kay ngano man nagtukod gyud si Kristo og simbahan. Kayong gitukod ni Kristo nga simbahan. Mateo 16:18, importante ni o dili ni importante? Mingon sa dili importante niya nga nagtukod ba man si Kristo og simbahan? Kundi pa importante, di ba? Mura na gunag nagtukod kag balay, kag balay, meaning importante gyud ang balaya. Mingon sila nga dili naman na importante brad ang simbahan. Anong dili man na importante ang simbahan? Mo bitaw nagtukod si Kristo og simbahan kay importante kay na. Magtukod-tukod lang si Kristo og simbahan niya, dili importante. Di ba? Nara na siya mga higala. Unya karon kanang Mateo 16:18 klaro man kay na nga si Kristo nagtukod yung simbahan. No? Nagtukod yung si Kristo og simbahan ibabaw ni Pedro. Dili ginamaw ang lawas. Dili na mong lawas nato ba sa tao. No? Gitukod ka sa ibabaw ni Pedro. Ang lawas sa tao pwede po na isipon nimong simbahan kanang naa sa unang Korinto 3:16. Unang Korinto 6:19, ang atong lawas, templo sa Espiritu Santo. Sakto man na. Pero giingon ba diha nga dili na importanteng simbahan? Giingon ba diha? Wala oy. Kay kung dunay apostoles nagtudlo nga nag-ingon gyud nga dili na importanteng simbahan, kana motuog gyud ko ninyo kung duna mo'y mabasa sa Biblia na litra por litra nga dili na importante ang simbahan, kana basahan ninyo litra por litra kana dili na importanteng simbahan ha. Kaya inyong lawas mao naman ang simbahan mismo. Kana motuog ko ana nga dili na importante sa simbahan kung doon na mo'y mabasa litra por litra ana. Pero kay opinion raman na ninyo, hunahuna raman na ninyo nga dili na kuno importanteng simbahan, hunahuna na nas mabot agin. Pero kung pangitaan mo na kog sitas por sitas yun ana, asa man na mabasa sa Biblia bi litra por litra nag-ingon dili na importanteng simbahan, sige basaha ko no sa Biblia, di masa mo kabasa. Meaning opinion ra na ninyo. Importante yung simbahan kay mao bitaw nagtukod si Kristo og simbahan diha sa Mateo 16:18 kay importante na niya. Ay importante kayo na nga simbahan. Di ba? Ana ra na siya brother. Salamat brother sa imong pagsalmot, sa imong pagkuwan. Oy Brad Milky Gilig, salamat sa imong paglantaw brother. Dili ang live video nimo bro. Dili ba bro? Murag kusog-kusog man sa ko Ninyo Arsinyal, saan mababasa turo ninyo sa Bible, aba Ginoong Maria, di ba turo nyo ito, Catholic, saan sa salita ni Kristo ito sinalita ni ang tinuro ninyo. Kung ita kag litra por litra, di ta kabasa niya, ana, sa Biblia, aba Ginoong Maria.
Kung mangita kag litra por litra ni ana sa Biblia, di ta kabasa sa Biblia na. Pero kung imo nang tun-an nganong gitawag namo si Maria og aba Ginoong Maria. Kay mao na siya ang karaan nga Tagalog yun mga igsoon. Mo na siya Old Tagalog. No, Old Tagalog kaniadto gyud sa panahon nilang Rizal mo ang ilang gigamit mga karaang kanang yung mga Old Tagalog yun sa panahon nilang Rizal. Kung ang usa ka tawo, babae malalaki, kung naghupot gani siya og dako-dako kayo nga katungdanan, respetuhan nagmaayo. Ang ilang pagrespetuhan na tawag na nila og Ginoong Nino Arcenial, Ginoong Carlo, Ginoong Novim. Ano ba? Kung doon sa panahon nilang Rizal, kung maghupot ka og dako nga katungdanan, ang ilang respeto nimo Ginoong mababae man kag lalaki. Kay kanang Ginoong respeto na nila Ginoong. Muna si Maria kay doon na may ino na to dako nga katungdanan kay siya may inahan sa Dios nga manuluwas. Gitawag girespetuhan si Maria Ginoong Maria. Dili sabton si Maria nahimo ng lalaki kay gitawag og Ginoo. Dili man na Ginoo nga magbubuhat. Di man na mo ang Ginoo nga isip Dios nga magbubuhat, dili man na mao. Lahi man ang Ginoo nga magbubuhat sa langit ug sa yuta, lahi po ng Ginoong. Kanang Ginoong mga igsoon, mao na ang Old Tagalog sa panahon nilang Rizal. Kung ang usa ka tawo respetado kayo, ila nang respetuhan, ila nang ang tawag nila na Ginoong Maria. Busa kay si Maria angay man natong respetuhan kay tungod kay inahan man siya sa Dios, gitawag siya Ginoong Maria. Aba Ginoong Maria. Dili kay Ginoos Maria isip Dios. Ginoo si Maria isip magbubuhat, di na mao. Kung dili Ginoong Maria, respeto lang na nato ngadto ni Mama Mary. Old Tagalog lang na siya, Old Tagalog. Muna kay nangita man kag asa na mabasa sa Biblia nga gisulti ni Kristo aba Ginoong Maria, di na ta kabasa niya na sa balaang kasulatan kay kung mangita kag litra por litra. Pero kung imo kung paminawon, explain nanti kana sa Tagalog na brother, no, kana nga pagrespeto. No, kana nga pagrespeto sa Tagalog na respeto na namo ngadto ni Mama Mary. Okay, salamat sa imong pangutana brad ha. Di ba mayroon turo kayo sa Katoliko na sa prayer na kapag lumapit ka kay Maria na ina ni Kristo? Mana gitubag naman ni nako brother. Balik-balik naman na imong pangutana, gitubag naman na nako. Okay, daghang king salamat sa naglantaw nato karon. Og labi na gayon nining 6 viewers nga nagpabilin sa paglantaw nato karon. Hinaot nga inyo ning i-share kining akong live sa akong Facebook aron daghan pod makadungog sa kining akong live, no? Unya please ha, like and follow sa Yagyagan sa Kamatuuran og sa akong Facebook live, ang akong FB page. Nga please like and share, please FB page nako, like and follow. Sa katong wala pa maka-follow. Okay, please kung doon na mo GC, i-share ninyo ang akong live. Daghang kayong salamat mga igsoon, yung ubos nga lagad Brad Carlo Barinas, manamilit kaninyo sa pag-ingon. Dalay ko ng Dios, ang Dios manalangin kanatong tanan, sundi ko pohon.